Hay mga kupal! Karon, naami sa balay ni Casper. Kay magluto mi karon og pansit canton. Nagluto mi kay gigutom mi. Karon ginapainit na mo ang kiring stove nila Casper aron maluto ug mapainit ang tubig na nasa kala. Gipas forward na nako ang video kay gawlat mi na mainit ang stove. Naabot na si Noel, gikan og nagkuha og kaldero ug gibot nga og tubig aron ipainit ug ilaga ang amo ang pansit canton nga gipalit sa tindahan. Abang gapainit mi sa kaldero, gakaon mi og saging kay gigutom na mi. Human na mi luto sa pansit canton kaya nagkaon na mi kay gigutom na kayo mi. Kay gikapoy may nagpagupit sa gawas.